Is asa naman yung lugaran ni? Saan man naman ni bay? Duda na ako nagyap yung mga tao diri kina may mga balay. Pero nabantayan po na ako ilang mga balay diri halos puro mga kahoy. Ug wala sila balay na konkreto. Warag wala pa suro sila katising og concrete house bang. Diri ko magplano sa ako ang engineering structure para sa katawhanan diri sa barangay. Ngita sa tao diri. Uy boss, may hapon. Uy boss, may hapon sad. Tambay mo diri? Oh boss, tambay ra lagi boss. Tambay mong duwa. Wa mo yung mga balay? Ako boss, nakoy balay. Taraw na sa kong likod. Wa ni mong balay boss na. Balay mo na sa manok. Ay, isa ra silang balay sa manok boss kay para dili siya mo mataog kadlawon para mulawg. Mo ba boss? Nya ikaw, nakay balay? Ay, ako boss, nakipuyor po ko sila oy kay para ini kahapon ako na po mulawg. Luuya gid yung duwa boss no. Lagi boss, anim gining kinabuhi boss pero asa ka boss? Ay sus mo na pangutana na unsa ko dire. Wa mo kailan sa ko Ako si Engineer Williams. Lo, engineer din siya koy. Lain kung tig-deliver o parcel nga nagkalo man pang engineer. Nga boss, unsa may tuyo nimo diri sa mong barangay? Akong ginabuhat karon. Nagpresurvey ko karon sa inyong area kay ako nagabuhat ko og housing project. Murag nindot yun na imong plano boss ba kay halos lumuyo diri. Way tarong balay. Isa na kuha na boss, kita bitaw ka sa balay yung kulungan tanos banok. Pero boss, unsa may pamaagi nga para makaabil mi anay mong ginaingon nga housing project? Unsa man lay gusto na balay niyo ipatukod di ay? Kay ako i-endorse diri kana na swimming pool, unsa man kanang 5-story building? Ay lang ko nga na boss, kana kung tama sa mundo agad. Tama sa inyong duha. Na ako diri, good for to. Uy, naadaw ju. Murag makabalay dito tani. Nya pila po na boss? Tagpila? Tanaw sa ako sa presyo diha namo koy price list god. Good for to house 100 ra. Ha? Barato agud. Ay boss, unsa klaseng balay na boss? Balay sa lampinig? Unsa lampinig? Patakaraman mo. Balay ninyong duha, patulugan ninyo. Nga naman ka barato boss. Alangan, ako ray engineer na nagahatag minana kanako na list. Surtihan na to dyan. Murag kita dyan permiro na customer niya ba? Nya boss, nakasabot-sabot naman duha. Moabil mo sa ako ang housing project ron? Oo boss moabil na be. Sige Jo, isugal ng kuwan, pampalit mong feeds. Bayad lang mo daan sa kuha. Kaya ning human akong construct nito, pwede na to niyong puyan. Karon dayon. Uy, suga di mulihok ng engineera niyo. Mo nung ginaingon, nya. Asa man bayad? Jo, ihatag na Jo para makabalay na ta. Pas mo to kung manok eh. Boss. Boss, saan ni mong bayad boss? Sinsiyo man kayo ni. Ang ganang ginamong kwarta no, kaya papalit akong feeds na no. Sus, dawatan na boss kwarta, mga po na. Sige, dawat mo og sinsilyo. Kwarta man ko gyapon ni. Nya, kamundo ha, paabot lang mo diri kay ako na tong buhaton yung balay ron. Kaya na naman ko'y blueprint diri, igo na lang to i-construct, ha? Sige, diri, paabot lang mo diri. Sige boss, paabot rami. Ay, mga bossing! Ay bossing, humana mong balay? Goods na, ato ala ni dito. Human na to. Dili ara to Joy, tuloy to ta. Sige, salamat kay engineer ha. Yes, makabalay dito koy. Asa mong balay diri Jo? Wala may gibuhat na balay diri. Koy, na diri balay koy, duha ka buhok para sa tuwa. Asa man? Duha ka buhok. Balay gini Jo. Good for two pa.